Mga igsoon kada ni Kristo mayong hapon kaniyong tanan. So karon mga igsoon aduna na pud kita ipaambito isang yaw mahitungod kini sa pulong sa Dios. So karon mga igsoon atong pagahisgutan is about sa kini nga topic medyo no na isgutan man ni kagabi no sa atuang kaubanan nga mo graduate sa CFD no so, nga nangutana siya nga about sa katong nganong nangita pa man ang Dios kang Adan ug iba nga nasayod man siya sa tanan no. So mo na ato ang paghisgutan mission no. So bago nato na ipunting ang atuang topic mission no, ato untang sugdan sa aron maklaro na to ang katibukan nga kan mission no. Diha sa pagbuhat sa Dios mission sa tao mission no. Mao kana nga ang tao mission aduna kanay ang unang gibuhat sa Dios no. Adunay immortal life mo. Kanang may sama kaniya mission ba nga walay kamatayon. So diha mission no. So atong basahon dinhi sa Genesis mission no nga ang pagbuhat sa Dios sa tao. So ato makita din ni Mengso no. So kung basahon nini sa balaang kasulatan Mengso no. So Genesis kapitulo 1 bersikulo 26. Nga nagaingon din unya mingon na usab ang Dios buhaton nato ang tao sama sa atong dagway sila mo'y magbuot sa mga isda sa mga langgam sa mga kahayupan ug sa tanan ihalas nga mananak. So kani nga pagbuhat sa Dios migsuno ang mga tao niini migsuno o si Adan migsuno kanang kasamahan. So buti pasabot migsuno kanang walay kamatayon no. Kay di na sa kaalam ni Solomon migsuno tanan gibuhat sa Dios wala gayoy kamatayon no. So atong basahon migsuno para makita na to no. So kaalam ni Solomon kapitulo 1 bersikulo 13 ug 14. So, ang Dios wala magmugna sa kamatayon ug kon ang buhi nga mga binuhat mamatay dili siya malipay niini. So sa 14 migso no, gibuhat niya ang tanan aron magpadayon kini ug ang tanang butang nga iyang gibuhat maayo walay makamatay nga hilo diha kanila. Ang kamatayon dili maoy magmando sa kalibutan. So mo na migso no ang pagbuhat sa Dios di ay sa tao so wala gayoy kamatayon. So nganong niabot man ang kamatayon sa tao migso tungod kay di na sa pagbuhat sa Dios sa tao migso aduna say gidili nga ipakaon sa Dios migso. So atong basahon migso dinhi sa Genesis kapitulo 2 bersikulo 16 mga igso 16 to 17. So nga nagaingon din gingnan niya ang tao makahimo ka pagkaon sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman gawa sa kahoy nga naghatag sa kahibalo unsay maayo unsay dawtan kun mukaon kaninin nga nang adlaw mamatay ka gayod. So mo na make sure no nga tungod day nga adunay gidili sa Dios nga dili ipakaon no kato nga kahoy make sure no. So nga nagaingon usab to nga tong kaubanan ng mga tanang nagingon man siya nga mamatay pagmuka nganong wala man dayon namatay si Adan pagkaon min so kana may no katong sumala sa atong unang pagbasa o pagsugod mga iso no so ang iyang ang namatay din na may no ang iyang immortal life mga iso no katong kasamahan nga pagbuhat sa tao nga walay kamatayon. So diha may no namatay ang iyang kuan may no ang iyang nahibulag siya sa Dios mga igsoon kanang iyang tinugdan sa kinabuhi so immortal life sumoto ang namatay mga igsoon apan ang iyang aktual nga kinabuhi mga igsoon wala pa namatay so niabot pa ganig 930 bago namatay si Adan mga igsoon so mo na mga igsoon nga kuan nga wala din siya namatay so ang iyang namatay mga igsoon atong nawala siya nahimulag siya sa Dios mga igsoon ang immortal life niya mga igsoon so kay di na mga igsoon kay nakasala man siya mga igsoon kay sumala di na sa Roma kapitulo 6 bersikulo 23 mensuno ang sala mooy bayad sa kamatayon mo na ang kuan mensuno mo na iniabot mo na ang tao mensuno aduna nay kamatayon tungod sa sala mensuno sa atong basahon diha mensuno sa Roma kapitulo 6 bersikulo 23. So kay nagaingon dre kaya ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga anak kang Kristo ang Hesus nga atong Ginoo. So man namin ang bayad daw sa sala mao ang kamatayon. So tungod kay nakasala man sila migsoon, sumuna nga aduna nay kamatayon ang tao no. So si Adan namatay siya no. So and then di na migsoon kana nga kamatayon kana nga sala migsoon ni kailab na sa tibok kalibutan ni kailab na
tanan sa tao mention no nahitabo kana no. So di na mention no atong basahon dinhi sa Roma mention na nakaambit kita ana nga sala mo nang ang mga tao karon aduna nagayoy kamatayon no. Roma kapitulo 5 bersikulo 11. So na nagaingon di apan dili lang kay kana ra. So ano kana ra nagmalipayon usab kita diha sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Kristo no? Nga nagpasiuli kanato ngadto sa Dios. No? So sa 12 dai mga no, miabot sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo ug ang sala nagdalag kamatayon busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tao. So mo na may suno nga kita karon may suno mo nang nakasala kitang tanan ubisan pagani no nga bisan pagani anaan naapakita sa tiyan sa atong ginikanan aduna na kita isala no. So atong basahon din na may no mo na nakaambit kita no nakaambit kita sa sala sa unang tao no. So diha sa Salmo may atong masayran nga tanang tao nakaambit og kasala mo na nga bisan naa pa sa tiyan sa ginikanan aduna nakitay sala. So ato masahon mga no lini sa Salmo dawtan ako sukad ako may mugso og makasasala sukad ako gipanamkon. So mo ni mga punto mga no kini nga sala misyon mo ni gitawag nato nga original sin mga no. So kay nakambit kita sa atuang mga sa atuang unang ginikanan no. So mao bitaw na katong sa tema nato sa title nato dinha no sa kay Adan ug kang Eva kang Adan ug kang Kristo kay si Kristo mayigsoon mao na ang mo muwagtang sa sala no pinaagi dili no sa title ito sa tong Roma kapitulo 5 bersikulo 12 no nga miabot sa kalibutan ang sala. So dinhi si Adan ug si Kristo. So si Kristo ang mupapa ni ana no kay diha man kita nakaambit usab nga nakaambit usab kita sa kamatayon ni Kristo ug pagkabanaw pinaagi sa espiritu ug tubig no pinaagi sa bunyag. So mo bitaw no sa dinha sa atong simbang Katoliko bibi pa lang mo pala paggawa sa ang bibi paggawa sa tiyan siyang mama mga pila pa lang kadlaw kung adunay bahandi misyon no. So ginapabunyagan kay diha kay para katong bunyag misyon pinaagi sa bunyag misyon maluwas kita ni ana no maluwas ang atong mga kabataan o mga bibi mga iso no. So ang usa ka pangutana mga iso no mo na nga diha punto no gipahawa sa Dios si Adan ug si Eva kay tungod sa ilang sala misyon no. So atong basahon din na sa Genesis kapitulo 3 bersikulo 22 misyon no nga gipahawa no tungod kay so dinhi misyon no nga punto. So nga nagayon din unya mingon ang Ginoong Dios karon ang tao na isama na kanato ug nahibalo na siya unsay maayo ug unsay daotan kinahanglan dili siya tugutan sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag og kinabuhi aron dili siya magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. So busa gihingilan sa Ginoo sa Dios ang tao gikan sa tanaman sa Eden ug gipaugmad sa yuta sa iyang ginikanan no. And then sa 24 gipahawa sa Ginoo sa Dios ang tao ug gibutangan niya og silangan sa tanaman sa Eden ug mga kirubin sa ug usa ka espada nga nagdilaab ug nagtuyok aron walay makaaduol sa kahoy nga naghatag og kinabuhi. So mo na migsunog gipahawa sa Dios tungod kay basin unya kung dili nga pawan mukaon na usab dinhi sa kinabuhi nga sa bunga sa kahoy nga maghatag og kinabuhi. So dili na nila matagamtaman o dili na sila kay nakasala man sila misunong walay mao bitong gitawag sa Dios no nga nagingon usab datong kauban no nga nasayod man ang Dios nga sa tanan mga igsoon nganong gitawag pa man sa Ginoo si Adan o igsoon no og si Eva nganong gitawag pa man nga nasayod naman siya tungod mga igsoon dinhi nga punto mga igsoon no. So diha nga kanang gitawag igsoon no basa na to sa Genesis kapitulo 3 bersikulo 9 no nangita ang Dios. So diha usab sa Salmo 131 39 bersikulo 1 antod sa 3 mga no ang Dios nasayod na sa tanan mga no tanan nato og yunahuna sa atong kasing-kasing mga no nasayod ang tanan no. So nganong gipangita pa man nga nasayod man ang Dios niya na tungod mga igsoon aron diin nga mismo ang tao ang musugilon nga nakasala siya umutugan siya sa iyang gibuhat migso no. So atong basahon dinhi migso no. So kana unang salmo migso no nganong kanang salmo nga nasayod ang Dios no. So kay nindot kay ni migso no makita niyo no. So Salmo 139 bersikulo 1 og 1 2 3 migso no. O Ginoo susihi mo ako o
gisusi mo ako og nakaila ka gayud ka nako, nasayod ka sa tanan mong gibuhat, nasayod ka sa akong gihunahuna bisan halayo ka, gisusi mo ako, nagtrabaho man o nagpahulay, nahibalo ka sa tanan kong buhaton. So mga igsoon, no, klaro diri og dayag tanan nato nga gibuhat sa unahuna wa pa nato gikuan igsoon, nasayod na ang Dios. So nganong pa man nga nangita, so ang buti pasabot sa Dios no nga isugid ni ipahibalo, isugid nimo ang iyang sala ngadto sa Dios, no, ipahibalo mo nang ipangita sa Dios. Kay sumala dinhi sa Juan mga igsoon, no, 1 Juan kapitulo 3 versikulo 20 mga igsoon, no. So atong basahon dinhi og atong ipasabot. Sa diyang nga nagaingon din sa diyang sudyaan kita sa atong konsensya kay ang Dios labaw pa kay sa atong konsensya og nasayod siya sa tanan, no. Busa ang igsoon kung wala magsudya kanato ang atong konsensya kay may kaisog kita nga muatubang sa Dios. So mo na maigsoon kay kung isugid nato ang atong sala maigsoon sa Ginoo nga nakasala kita ni ana, gibuhat nato na niya, aduna kitay takos nga muduol sa Dios maigsoon kay naisulti naman nato ang atong sala. So mo na ang punto maigsoon nga nganong gitawag sa Dios nga bisan nasayod pa siya maigsoon aron diin nga maisulti niya ang iyang sala maigsoon. So mao lang kato maigsoon nga atuang ginaiskutan ko ron nang hinawta nga unta aduna kamoy gamay pagtulunan nakatunan may tungod sa pulong sa Dios og pagtulunan isip katoliko maigsoon. So sublihan ko pag mayong hapong kanintanan, dalay ko ng Dios. God bless.